ngayong buntag pag-usap, mga anak sa Diyos. Praise God. So, malimpayon din ang tanan. Amen? Wow. Praise God. Ito mo nang matanaw pinakanindot na palakpak ang atong buhay na Diyos. Ang tanang nakasinabi sa kamaayo sa Diyos, mag-aingon ko nung dalaygo ng Diyos. Amen? Dalaygo ng Diyos. Praise God. So, karon ang panahon na mag-awit ta, maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanino. Amen? Maayo ang Diyos kanako. O maayo ang Diyos kanako. Ang atong Diyos Israel kay nagpabilin din siyang maayo bisan pa sa kasalanan na atong nabuhat, no? Apan ang Diyos wala siya nag-agad sa atong mga ipangbuhat. Ipakita niya kung unsa kanako ang iyang guma. So, andang Diyos ang mudawa kanino. Sinagdupi ng igsoon na samtang mag-aawit ka sa mga alawiton, wala pa nag-awit sa atong kapatid, no? O sa atong baba lang. Kundi mag-aawit ta na atong ika-istoryahan ng Ginoo. Amen? Praise God. Maayong Diyos!